Ibubulig namon kamuhit ang palibreng bigas. Hello mga pangga, samahan niyo ako sa paghahanap ng ating mga bagong beneficiary. Ano natin, idadagdag sa ating mga beneficiary sa libreng bigas ni Kuya Lito. Samahan niyo ako, punta tayo sa barangay number 2. Doon tayo maghahanap kasi marami doon ang hindi makasali. Samahan niyo ako guys. Alfredo Mister, may na mo pa asawa? Nagbibiling. Mister la. Tutang sampur pa. Bubulig ta kamot beneficiary iton libreng bigas. Bubulig it beneficiary iton libreng nga bugas. Ulan na lang, taking kukuan. Rolando Pasquito. Oo, Rolando Pasquito. Okay. Wala ka nagtatrabaho? Bubulig namon kamot ang palibreng bigas. Sige. Pinatngaran tim asawa. Iyan na la. Ang tingaran. Johnny Lynn Marquez. J.A. Johnny Marquez. Single mother kaya? Wala pa sa Manila. Okay. Ricardo ano? Del Monte. Ano tayo buhay-buhay? Isda? Oo. Pero pag-ikot balay. Naran asawa. Arno. Maniwan. Kuan, nagano kami kanan libre nga bugas, raffle promo. Nagrarapol. Kan Manolito ini, kuan ini, kada semana nabunot yan tag na pulo asit amahatdan nabubulor. Ito ni ano? Aranas. Yapi Aranas. Tama manot. Senior, tiya ko na. Parak makatigaman hit kuan, parak makatigaman hin gambangin buwas asya natakhatdan o, diba? Kay bay barangay may. Iya ni relief nila dos. Ani man na ito. Dani Aranas. Daniel Aranas. Dani na lang parak dagit maka. Daglit ko matigam na. Panahatag kayong rili? Mamatigil, alam mo, nilinataka na ka Manila nga, Jenny, ay mo daw ko no nanay ba, bida ka ba ko no, ay, taka ka video ka dagto, magigina ka na naman yan, nadama ito, masing Anot nga rin tim asawa? Ay, Manuel. Manuel. Capriles. pati na yan lugaw, ngalong na, nakataw nanay naman ko no, hinuhok ng kaya po ng lugaw, kanak, susurang ka, ang paglubong hato ni Kuan, ninya, tinatag pa Manuel naman Cabrillas. oh, putak, aw lalaki, Oo, kay Mr. Andrews ini. ala, Ito mo, hantin balay. Dida. ito, hindi da, Ano mat ngaran? kita kasawa, Oo. ada oh, pwede ito, gingani, Ropo. arandiya, Arandi. Naman ito. ano ba, yan, nagkahi kami na, di kami na ito, Ini nga mga ngaran, igkakadukukan mano. Tapos ini, nga mga ngaran, iyas ka na nambiran. Mabunot nga nit im number yung dentin ngaran, im number, hinulat ikapamahat hinulat dan. mabunot siya, Mano. Igko pa ni Tiara igrarapol. siya ngay ako nalakay ako, kinikita na, mga video Kada ko, simana na itong kada simana napulot permi napulot madam. manit man na naman, masin na na makita Kada na, simana. hikitan nga, dada makata ka, dada mananay, Sige at na naman nagkakatabgat. Hammer, Hogo. Aranas. Aranas. Senior ini ada. Junior. Ayan, Junior. Tore. May dapat tira balay tindoyo oray. Ay, isa. Ada tindoyo. Aranas lahat at bubutang. Aranas na ako, no? Tayo timasawa anot ngaran. Junli, Lambrento. Junli. Junli. Junli Lambento. O pay takagi. Karang doktor. Okay, kanan dinagmit na ini. Okay na. Karang na din na. Manalos ta. Ato ka manalos. Barbo. Opo. Nakalak din balay mo siya. Los Barbo. Pwede pa di. Mark, ang timapilido. Tumigil? Bubulig ka namit ang libreng bigas. Nga ginarapol ni Manolito. Bilipe. Mark Sumigin. Hino pa? Kandasari. Kuan ini, libre nga bugas nga ang pinanahatag. Tikang kan Manolito. Di yung ngaran nga badjis.
Ito yung nga ra nagra-raffle. Tapos pag nabunot, napulo kada semana siya tamahatdan. Senior adi nga usa? Senior na dito. Itataig ba senior? Adi junior. Filipe, Sumigin, At pagko ka nang nalat ni Reno, rin Bumutan junior ko din. middle name. Bislas, Amelia. Pero ora hindi akin. Kuan, beneficiary kami libreng bigas. Ano tingaran? Euphrasia. Euphrasia. Kuan ini amon tinanahatag nga bugas nga igrarapol kada semana napulot hahatdan. Si Manolito, ako magurang. Ano pa mapilido? Sumigin. Anak? Euphrasia Sumigin. Sige ka. Amon, libreng bigas. Nita. Apelido? Sigad lagote, ay karaw tagad la. Ano ihanap yung balay? Iti mo? Pinot may dalito tawo. Waray sarado. Ay, sige la. Ay, di kami mahuman. Tututlo ko na lang dito. Oh, sige. Ano tinigingaran eh? Di, iyaman. Yunila. Angeli Yunela. Yunila. Kanan chicks bawo. Ngaran. Gagarino. Yunela Gagarino. Okay na. Adi na. Bagaindo la. Tagaindo. Bagaindo. Sino man niya binbinido? Binhidaman. O sala ka mo. Uy, hindi bagaindo. Okay na. Ano trabaho ni Mano Binbinido? Kauma. Asya laad to. Ay! Kang Peter hindi niya ano? Peter hindi niya yan, Peter. Okay na. Bubulig it ang kuan. Basta maging beneficiary tam palibreng bigas kan Manolito. Na badges. Peter Gagarino. Peter na sa bubulig ka namit ang beneficiary libreng bigas na ginrarako ni Manolito. Kada semana. Oo, ibubulig sa ikaw. Adi ka na, Peter Lanak din surat kay para madagmit. Gagarino. Dawat pe. Adi na, Gagarino. Oo, makad ko man ako. Oso, buka. Balay agad liwat nga di. Oo. Junior ka? Palit yung bahay ka dyan sa kamin. Libreng bigas lang, hadi rin bahay. Bahay lupa. Sige, adi ka na tampuan. Teka, kasawa? Ano't ngaran? Imasawa? Ricardo. Ricardo? Oh, Ricardo Pasquito. Ricardo Pasquito. Asan yung mga anak? Oo. Pira. Lima. Asan yung Oo, suwag? siya. Oo. Ata? Isa, duha. Oo, may kaduha, katulog, kapat, kalima. Hagdan. Oh, kang Keito pa si. Sino na pumidihan? Ano karon ka manaliklik asawa? Dito. Ibubulig na mo kamot ang kuan, beneficiary sa libreng bigas. Tito. Amuyan. Ay, timbalay. Ini? Haadi. Ay, hindi ka manaliklik. Hindi. Hindi. Ano nga asawa? Efren. Torres. Adi naman ni Tan Rosie. Michael. Ang iba na ini? Oh, Michael. Michael. Oh, lakas mo Amuyan. One im kuan. Ato pa rin kaluyo. Kain pa. Apat ka natin may din. Ay, mati balay. Kaluyo ginalatay tuman. At tuman na ginalatay. Ay, mas maglatay. Ato ito, luyo. Sige. Pagkadoon na na kay para kibaro kay para kumain kaya hatod. Isa na nakumain na may hatod. Ano't ngaran din kuan, mister.
Romeo? Ano tapilido? Ha? Romeo Kapagaran. Bubulig na mong kamot amon palibreng bigas. Ngaran ni Mister. Mr. and Mrs. man. Mr. and Mrs. Dali mo sila dyan. Felix. Felix. Bulig na kamot ang rapol. Ano matiit mga haratan? Ini nga ginilista ka ng bugas la ini. Kada semana makuha kami na pulo, mabunot. Kung minat mabunot, at takahagan. Ay dala usa daman nga adtukat kan mano. Hiya na la. Felix Abindanyo. Aw di nga usa senior. Ata daw mutak din may senior junior. Senior junior. Okay. Felix Abindanyo. Kibit na la at babayi. Kaging papa Mr. and Mrs. niya. Hi. Melboy Abindanyo. Okay. Bubulig ng kamot ang beneficiary. Tadi kami. Jadi kuan ni ate. Bang balay na malati. Bang may dala mag-sponsor. Ta kairo tera balay. Dili pa gud ko siya wala ta kusina. Kan ka mo nakaturog dili na. Ka mo la din nga duha? Diri ito. Mga ako. Dudu ang anak. Hala. Hey. Wala ka mo. Ata. Dili kusina ko na natong kusina ko rapat kayad ti kan Rosol. Edgar na tiyagi ngaran eh. Edgar Corre. Igko ka nam kamot ang kuan. Additional beneficiary tam libreng bigas. Edgar Corre. Adi na. Kada si Manay ni Grarapol. Bunot nga ni ngara ni Mano Bilig. Bunot. Matuda ka ning bugas. Kada si Mana. Pwede. Kaya sunod niya si Mana, sunod niya si Mana, sunod. Kasi nga din, kaya Mano, panatag, iyan bulig nga nito. Libreng bigas. Libreng nga bugas, na pinanahatag ni Mano, nagrarapol. Hindi mo nalang ngaran para ikot ma-receive. Ano't ngaran? Hindi mo ngaran. Francisco Corre. Libre nga bugas kan Mano ginrarapol. Ano pa rin ngaran ni kuan? Nay. Ernesto Corre. Bubulig ng didit kuan kay para mabunot. Hello. Bubulig ka na mitang libreng bigas. Nahatag. Ngay, antada si Mana na napulo. Atin ngaran? Pero saan na lang ka na? Kay Mr. and Mrs. man imo ngaran. Joseph. Pagat pa. Kan Manolito. Magurang. Pilido, Abindanyo. Corazon, Abindanyo naman. Na mabunot nga niting number, lahat lang ka nang ganin 5 kilos rice. Oo. Kadi kami, inunay nila tapilo lista, ano? Kanang nagbibilakin mga additional beneficiaries ang palibreng bigas.
Kaya wala ka mo din ikabubunot. Isukuan nga hangad dito si Rosin. Nonoy, abindan yung ano. Ano palibreng bigas? Jesse, kumida. Ura-ura, hindi pa ikaduhan na ini. Yan na natakig susurot. Ngayon ka? Uy, tuloy mo. Kada kitang panhatag. Ano tapilido? Adi ka na, beneficiary ka na lang. Joseph, Marceles. Apelido? Marceles. Meron ano? Oo, makadami. Jiri, ano tayo apelido? Bisalok. Bubulig ka na mitang kuan, palibreng bigas. Nagirara po ni Manolito, mga badges. Kana hindi di balay. Halo. Ibubulig itang kuan. Beneficiary itang libreng bigas. At pinanahatag nam. Anot ngaran ka daw? Hindi buhutan. Idi? Oo. Hala? GR? Ano trabaho ni GR? Para motor lang ito. Ano tapilido? Nakanaria. La Canaria. Ano to yung barangay ngayon? Makarayo titi ito na pwede ila kuan La lang. Canaria Macario Junior. Macario. Kain tayo. Kuan, yung barangay. Rodrigo? Rodrigo, ano pa ba? Kanay din ni balay. Rina. Ha? Rina. Yung arena. Kuray tawo? Kumitaw ka na. Hindi, iba na daman. Ako. Ano? Ano tingaran? Narciso. Hindi naman, hindi mo kikita. Ang mga nasi. Sisong. Narciso. Narciso, pagatpat. Narciso, sisong. Pagatpat. Bubulig namon kamot ang beneficiary at libreng bigas. Kada semana, narapol himano. Katapos, makuha yan na pulo. Pag nabunot itim number, mahatod kami nga ng libre nga bugas. Kada semana. Sino mamano? Dito nga abadjis. Ano dito yung balay? Awa siya ini didi? Kana didi kana iba daman pa baro din ha. Ito yo ini. Ata. Nagro-roso. Ote video do tira sa kubdera balay. Uyat nga din o mga lungag na. Nagro-roso. Nay. Tapos bida ikaw uling. Hino ako. Aray. Ano tingara? Milisinda. Mili? Milisinda. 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 Kulandong. Itim asawa, ano tingara? Alfredo. Alfredo. Kulandong. Ano trabaho ni Alfredo? Nakatadagat mga ngayon. Pero tiyo anak? 8. Ata? 8. Pero mo. Biyagla. Kasi timbonso. Dere, apo ko eh. Oh, may mo na apo. Oo. Ata man daw. Oo, pat na tira. Ay, ata. Sinit balay ni Melisinda. Melisinda Kulando. Bulig ka muna mo hitamon. Libreng bigas. Daw beneficiary ka na tang libreng bigas. Hindi rarapol every week. Kadi ka ne? Ano't ngaran? Rodolfo Kulandong. Rodolfo. ka mo? Ay, di lamang kami mag-iiha. Di na lakabis ka kitaon. Di, Rolando. Rodolfo. O Rodolfo, haroy. Rodolfo. Ipo. Rodolfo Kulandog. Kulandog? Oo. Kulandog. Ano niyo? Barrio. Kulandog. Osmelia? O, di nila talaga, dos. Okay. Sige, makadi kami. Bulig namon ka muna hiton. Ang beneficiary hiton libre nga bugas. Nga ginrarapol every week.
Pag na ito yung ngaran, bubutang ang number. Pag nabunot, mahatod ang nin libre nga bugas. Oo. Musa? Luciano. Luciano. Pinido? Pitoro. Ay, mano ko an tamong. Oo, Luciano Picoro. Bubulig ng kamot-amon, libreng bigas. Naginrara ko manulito kada semana. Adi ka na. Paragdagat ini, paragdagat. Kadi ka na. Tapos, ibubulig namon kamot-amon, libreng bigas. Ano garanti mo? Asawa? Rodrigo Febrero. Hindi baryo. Bulig na nam kamo every week ini nga am kuan grarafog la pag nabunot iyang aran napulo man at bubunoton kada semana. Iyang aling arat mabunot ganit ako gatubig bugas. Makadi kami. Ano? Madam. Ano ta? Ating ngaran, may bubuligid kuan. Ano? Kalasan ako yung aray. Nestor. Alidon. Alidon. Bubulig namon kamot ang palibreng bigas nga kutrarapon every week. Kada semana na puno. Gas ko yun na kayo, wala ng bugas pagod. Ah, input ko kasi matgamit ako do. Ano tayo baryo? Wala. Hindi ka kasawa na din yan. Masing kanidya din eh. Wala nang kasama ng dyan. Ah, ikaw mo dinit na ukoy. Okay. Ayaw, kay madali lang. Ano tingaran? Kay bukarit ang palibreng bigas. Igdadagdag itang beneficiary ang palibreng bigas. Yan na ako. Dito. Dito. Apelido? Ano ito yung barangay? Uma. Okay. Head of the family, anot ngaran? Armando. Masirom na. Armando na tapilido? Ano tayo baryo? Slim ya daman? Ano yung baryo? Before ka man yan eh. Pinggan? Rojas. Asya na, awoy. Kamu latan eh. Puro sala kamu din eh. Ano trabaho ni Eduardo? Ada ba dangali kan buka niya. Eduardo Dadolio. Ano kaya? Kuan? Kaya barangay. Ano nasawa ni Eduardo? Mr. and Mrs. Okay, bulig na namon kamot amon sa libreng bigas. Ano tingaran? Ano tingaran? Ano tingaran? Nestor, apelido? Ha? Bahado. Bahado. Ating barangay? Tugog ka daman? Rojas? May mo din hiupod ng mga apo. Anak. May ano. Sige. Oh, ani ka daman? Oo, sa lataklista ha, kay kada balay. Kay mano ko anala, Nestor. Bangyat swerte. Hello. Murag ang business yan ha. Murayo, pay. Ano ngaran pa daw? Tamo, pala pro.
Kapitan. Yan na. Puri naman ano, kasama mo na COVID. Hindi na, doon naman sa merkado. Hindi naman na ito. Buhay-buhay. Kasi pwede makuri. Puri, naniyo yan na buhay-buhay. Tinarbaw ka po. Kasi kami. Okay naman doon yung duma, saging, duma. Kay, diri man ko dito yung trabaho ko maproko ko man la. Ano man ang ngaran? Domingo. Domingo. Pilido? Pili. Domingo Ikli. Ano pa rin yung barangay? Barangay Tandang Sura. Tandang Sura. Okay. Asya ko pagkuan, pag kuanin additional beneficiary kay ang iba nga ani din nangungukoy, diri naka-register barangay dos. Kasi nga pagkuan ko kay para hibulig ka mo amon rapol kay ang iba magkuray ulo diri bulig. Asya nga pag survey ko nga ni kay idadagdag ini dito amon ko ang kanang libreng bigas. Kay mas nangangailangan lugo diri lugo nakakatagamtam. Asya nakapag Dara mga ano kaya ni Mister? Bubulig naman kamot ang beneficiaries libreng bigas. Ha? Hubog ga, dubog. Ano't ngaran? Mister? Hubin? Hubincio? Apelido? Canaria? Canaria Junior. Ano na iyo kuan address? Iyo ano na kuan na iyo umama kuan para dili ka sura ruhas. Ano na talaga din para mati anak. Anak buhay. Bubulig kita ang beneficiary kuan. Libre nga bugas. Kamano ano tingaran? Miguel. General. Miguel General? General. Iniran. Oroy. Miguel Iniran. Ano madres? Anan before pa? Before. Oo. Ano naman Panginoon. Hindi ka talaga tres. Hindi ka man itim kuan ano buhay. Adi ka na, kamista. Salamat. Yari, an parot ngaran in usa? Alfredo Amoyan. Mr. Andres ini. Kana lang dito. Tampi na nahatag nga bugas. Nagrarapol ini kada simana mabunot lang na pulo. Tapos pag nabunot it number ni Mr. matud kami aning libre na nga bugas. Kamagudon ko nito. Oo. Oo. Ano to? Ngaran? Alfredo Amoyan. Alfredo. Ayan. Okay na, adi na ka mo. Kadi ano kaya ni Papa? Fernando? Pulido? Langgito? Langgido? Alfredo Langgido. Oh, Fernando. Lakot ni ba ito? Okay. Lakay di sa tinrinig ka di sa. Tama no, Jo? Bubulig nga mong kamutampuan sa libreng bigas. O si Barcel. Okay na. Libreng bigas. Beneficiary. Ariel. Saki. Ano yung baryo? Maray. Baryo. Okay, bulig na kamot ang palibreng bigas. Nagibera ko ni Mano kada. Salamat. Nagkikitbog to waray dada og. Nabulig ngayon hiya. Oo. Sige naman kaya pan share haam. Head of the family. Benedicto. Pinido. Jimenez.
Bubulig ng kamot ang palibreng bigas. Asyala, kuha ko lang ngaran. Salamat. Sige, tanay din eh. Atay! Kakikyutan. Guti Ayla. La. Ariel. Sige pa trabaho na Ariel. May da pa. Vegan. Kapay bay nga kung ano siya may tundir na babakante ano. Bida. Ariel Colmenar. Bubulig ng kamutang beneficiary libreng bigas. Salamat. Okay na. Oo. Bubulig ang beneficiary libreng nga bugas. Jimar. Baliktaraan at Jimar Marji na lang. Marji. Apelido? Ha? Guab. Ano ni baryo? Iyo ma before kami nanhi. Barangay Dos. Rojas. Oh, bulig ka na namon itam libreng bigas. Ining ngaran bubutang nga number. Pag nabunot itin number, ikaw tamadan nga hihit libre nga bugas. Kada semana iton. Jimar. Okay Marji na. na. Marji. Bang na naman magdaog. Guerrilio Romero. Graciela. Salamat. Oo. Kaya dito ba lai waray? Ay, ni ba lai ni? Oo. Ang karungaran ni Kuta? William. Oh, di man William. Aday bubulig itam, palibreng bigat. Kasako. 5 kilos lang. Eh, di sa sarahin. William, ano pa rin ang pilido? Abu Gadji. Okay, adi ka na tampuan. Paghulat na la, bang na mabunot. Okay. Ang nanay. Ay, ni nanay. Yung tatay, ano't ngaran? Wilfredo. Wilfredo, ano tapilido? Lara. Bubulig naman gamot ang palibreng bigas. Ano tibalay? Ang ngaran. Head of the family. Eduardo. Eduardo Asid. Bubulig naman kamo ito namon palibreng bigas. Tapos kuan. Itin nga ngaran buta number. Tapos rapol itiya mabunot na rin na pulo kada semana. Kung nabunot itin number, matod kami nga libre nga bugas. Every week ito, every week. Makadi kami. Awin mo na na. Lakro, Clarita. Clarita Lacro. Anak nito. Haroy daman. Kung mag-asawa ka na, May da man. May da, hay naging balay. Ah, ni sir la di na credit. Clarita Lacro. Ano pa rin iumano na? Before ka mga niya, dos? Tandang surat, iuma ba? Diri la ni pa pinggan kami. Pinggan. Pero yan, ano nakamapdos? Clarita Lacro. Okay na. Meron ni Kuya Dodong. Si Picoro. Kay, wari ka mo kabubunot, kay bis mabunot, para din natakat dan bugas. Kanan palibreng bigas ini ni Mano. Kay wari pagkakabubunot nga nilugod dapit, nga asit nangangailangan. Ito, sakop. Bonifacio. Sakop. Apelido? Nakanaria. Sakop ba? Lacanaria. Bonifacio Lacanaria. Okay na. Ha? Kunya. Dunya. Kunya. See Jay. Konya. Taga-Tinggan.
Sulita. Lido. Biugan. Ugali. An pa rin iyo? Kuan, baryo, bipol. Di. Uma? Kita uma? Oo, an pa rin barangay dito? Kuan ini ngalaw rin. Timo sa anak ngaran. Felix. Gali. Oh. Papalaga na. Bulig na ka muna ng itama palibreng bigas. Ini nga, ngaran, bubutang ang nag-burn. Pag nabunot, kada semana mabunot pinapuno. Kung mabubunot, kasi sa mabunot bigas. Kunin mo ito, bibili. Bibili daw niya, bisi ako ang pakakabiling. Liwat ko. Pagtuyo. Mapili. Resita. Resita, ugali. Kano ganda kinang ng patasawa? Kailangan Mr. and Mrs. Pero pag wala asawa, miss na lang, miss. Ay, miss na lang. Nga rin yan, miss. Oo, God. Kani. Sige. Bulig ka na. Jonathan. Libre nga bugas. Miss Tenny Raw, ginrara ko naman. Tapos mabunot na polo. Pag nabunot nga ra. Oh, banalakwaran Ito ang mga kinani. friend kada simana. Lotat. Jonathan, anak to? Jonathan Lisigi. Ay, timbala ito dito? Oo, siya na kay Jonathan din dito. Tingaran. Kuan na doon na lang pa nala. Ay, nito ni. May tuli. Kaya malatay kat-kat to. Bakit ito? Oh, Barsian. Pakito Barsian, ulit asawa. May dana. Oh, dua. So, agad nga mo diya. Pakito ito sa Barsian. sino pa dito balay? Duan, Raruna. Winston. Winston Halidon. Gusto na doon. Ito usa nga balay, bisan duha nga pamilya, usa na tigsusurat. Sana. Sige, sulat siya. Winston na doon. Raruna pa doon, asawa. Lidya, ano dapat dito? Oy, ano ka pala ni nanay? Mama. Wala, may baby. Ano naman pagaglit iyo? Okay na. Ari na lang sa kapitira. Okay na. Makadik. Ay, lana yan ni may kayo. Oo. Kano po? Piso. Ibubulig kita ang palibreng bigas. Ano pa rin yung ngaran? Susimo. Hindi kayo nakilala naman ako. Manapida. Kasi mo, libre nga bugas, natag ni Manolito, pero ginrara po niya. Kada simana, mabunot niya yung napuno. Pag nabunot ito yung number, mo, susi mo, ikatamata ni bugas. Susi mo, pabigyan. Sige, manapli day kung natakililista, ano? Mano bistre? Bistre na lang. Ay! Libre nga bugas, libre. Lara po ni Mano. Kay kada semana, pero kada semana ito, hanggat na niya trabaho, kada semana yung nakakasal, mga bugas. Mo ngaran. Hikot head din eh. Sawa ko Marisol. Ano pingaran? Andi. Andre Apido. Sikoy. Ano ni baryo? Namo nito te? Kanakot na. Adto? Nalis tanak dito ano ngaran? Ronalyn. Em na asawa. Winston. Adi na Alidon? Alidon. Oh, adi na. Wala. Andre Bikoy. DIC. Oy kumalati. Andre Bikoy. Ano ni yung baryo before? Kamilan. Lidya ba Alidon dito? May ano ako dito? Pasalat ko lang muna ha, di po, no? Ring bigas. Ano, nirarapon ni Manolito. Roy ano? Roy. Roy de Sulok. Marshall de Sulok.
Kaya literal basis na lang. Arlene ka ba, di ba? Arlene. Ado na kamot ang kuhan. Bulit ka na ito ang palibreng bigas. Karate gym at kuda. Ano na gym? Ako nag-lista. Ito kang irap tindahan. Bihanin Aranita. Ibubuli ka ng palibreng bigas. Beneficiary ka na ito ang libreng abugas. Nang ginrarapol kada simana. Pag nabunot, ito nga rin bubutang ng number. Pag nabunot yung number, matod kami nga ng libreng abugas. Thank you. Aranita to? Yes, ma'am. Okay na, di na. Thank you. Libreng nga bugas. Magiging beneficiary ka mo kung libreng bigas. Kada semana kami na nahatag. Ronaldo. Siya lang. Hindi kita kanda. Ano ito hindi kita kanda? Bisulok. Shorts. Aya. Lagan di mo. Makadi. Masalat niya. Opay. Opay. Lagi ko lang ng ulo. Ano? Balay din eh, balay. Juwi? Juwi nga? Nag-list na nakdidi, waray pa. Bubulig namon kamot kuan. Ano ti asawa? Bubulig namon ka hirahit ano, palibreng bigas. Sige. Kasi nagdilang eh ano. Tayo ni di ma. Ibubulig namon kamuhit ang palibreng bigas. Rini di maangay. Ate trabaho. Dagat. Okay na. Thank you mo. Sarado. Hindi na. Oo. Opay. Wala na, Breno. Oh, mo ini? Oo. Ito mo man ngaran ka di. Ay, Diki. Laksamana. Ano sinipin ngaran? D-I-C-K-Y. D-I-C-K-Y. Diki. Laksamana. Laksamana. At ako kunwari si Manolito di ka mo hibubulig. Di ak maramay din yung mga family pangayan. Kain pa. Sige. Last night nila. Opay. Opay. Paray tawo. Ato na ka nagsalba. Ini waray ini. Adi magawas na. Adi waray. Libre nga bugas. Pinanahatag ni Mano kada semana. Tapos, kan Manolilo kunta, Manolilo ngaran bubutangan ni number, mabunot ang may Mano na polo kada semana. Pag nabunot Manolilo, matod kami nga ng libre nga bugas. Oo. May napamat nga diyan ang mga balay. Oo. Rachel ano ada? Richel ano tiyag ngaran eh? Rachel oo. Richel. Ano yan? Ano ito na Raffle ni Mano, libre nga bugas. Kada semana, nabunot yan na pulo. Pag nabunot ito yung number, ikaw tamahat ganit libre nga bugas. Tag 5 kilos every week. Atakaw pa eh. Richel, amo yan. Makadig na kami. Siya lang. Okay, salamat. Oo. Hindi daw, kumain na bala.